Hi guys, this is Upa. Welcome to my channel. Maadjong buntag ninyo guys, maadjong udto, maadjong gabi ug asa marong dapita sa kalibutan. March 20 na dayon guys, nja agang pagtinda last na laman gahapon. Gihurot na nag mga stock sa agkatong kuan, gihurot nagpa-deliver sa mga ning order nja karon. Di namin mag-abri kay sirado man ang karsada sa Bilibid padung sa bayan. Di man mi kaagi. Nja nakabata ili ko sang silingan nga to agi sira na kuno karsada halublak kuno agi atang. Nja mapay pagmata na alas 6 na kapin kay mao lang giwa may di na mo ko mag-abri. Imbawi sa pugkugtog. Nja karon mato ko datos karsada ug say porma halublak man kuno igi atang. Haray pakita ninyo guys. Baon say plano sa biro nganong ginga na Manila. Nga ilang manggisira dya luoy lamang pag mga motarbaho hindi nakaagin dya mga nagbiyahe pag tricycle dari nakabiyahe luoy ag mga pamilya ug maray lang pangita ag pag tricycle dya aron guys maato ko datos karsada kayang tanawon ug sa itsura halamang videohan og gamay ug hani kay to kuno daw mga tao dato nang gitapok tanawon na mahipos ako sang higdaanan. Takita aratan ni Jonza guys. A few moments later. Mao ni guys, pagabot na adto kamulo na silang buhat sa galublak lagi ilang gipadiran na hapit na galimaman pagabot na wa pag Ela City. Alas 6 pa kapin sa jud sila nagsugod og buhat datong padir. Luoy lang po mga tao nagkabanha. Mao ni nagtambak lag mga tricycle kawa sila kagian, wa sila kabiyahe. Luoy lamang pud wa nay pangita. Pinahitabo sa karsada guys sa padung sa bayan. Gikan na res kuan sa Bilibid ilan ang gihalublak. Anja. Maghuwat na lamang siguro mga tao og mahuman na karsadang buhaton dari nga di na moagi sa Bilibid. Mao gisira na pag among pwesto guys kay samot nagwa na tawo moagi. Kay diyo ba ko dari sa terminal mapila ra kalakang diya samot nagwa ni mamalit kay wala may magi kay di naman kagiya nagkarsada dari samot nagway kitaon mang ipasira na lamang pus ang amo diya bawang sana man ni mangita na lamang puglaing ka tarbahuan hani mabalik pa ba tong pagian pa ba na nilang karsada. Ingan maghangamo ibalhin na lamang kuno. Kay samot nagwa ni tao kay gisira naman ang karsada daris terminal. Nja yung tanan nga nagtimbayan na dahan salamat kaadyo labi na to nang giatang ug hara kuno ko anak kuno koy vlog. Nja saan nga busy madyo ko di madyo na maapas kay ako ra man pong isa dadto mag kuri-kuri ako ray magkaskas ug sagsista ako magsista ako ra poy magkanta. Mong diya ko makablog-vlog ja karon kay wa mo kuan mag-vlog na lamang pug ko hinay-hinay sa mga panghitabo kada adlaw adjud dong timing jud ning pagkuan na jud kay nagisira na hinong pagkarsada di na mi katos bayan sa Muntinlupa. A few moments later. Manigang mga hugasan gahapon sa katong gamit dito na datos pwesto na gatambak ya hugasan dag mga sudlanan sa mga katong hiniwa nga mga ingredients kay wa na may mga kuan ingredients mga gipanda kay hugasan dapog plato sa takoyaki ug katong mixing bowl og karida gamit hugasan tambak mo kuno hugas gabi kay arang inita lagi kay tebang daghan ako giluto unsa mong karon ako mahugas buntag nga nagandam ko sang pamahaw kay wa na jud ko ka pamahaw og tarong sig inom na kog ininit padung mo duty na hugasan na daran na hugasan gumanahag pamahaw kay gitagan ko sa ngamo og gamay kuan protein good sana laman ning luto pod kay mo ning pamahawon karon nagkuha po ko gamay kay maso pakuhaon kuno ko nagkuha na lamang pug ko manang giluto mahing pamahaw karon di bacon ug ham pila ka lugas manang giprito ron kay sa dana nagpamahaw maduna laman kay wala na bay trabahoon wala tay pang konsumo dani
Sa nalaman mangita na ng pugkuglayng matarbahuan. A few moments later. Man akong pamahaw, wa pa ko kapang hugas kay dapat ko silingan nakichismis. Bitaw. Damay ka ng kubo dari nga gibidyaan na. Di magtagi nga pwede na kuno kahudon ring mga kuan. Da sa tipura yung kauban dia. Ang nanay-nanay. Panghuaan na lang ko ng mga kahoy arong di na kumupalit og kahoy. Kahudon na ninaho. Ang hakuton. Asang gipundok dana guys kay anjara na abughaan og mulandong na. Kay ara pa mang inita dana. Unja hanapan ng abughaan kay arong masud sa bahay. A few moments later. Tabo kayo ano may agyanan dag mga tricycle dara-dara nagitambak. Loy lang pag mga nag-tricycle driver wa na hanap buhay. Hindi mao na guys, mao na ila nang gibuhatag pader. Baw unsa na lamang ka na nga pader naman jud. Diyan nagilang mimo na i-close ko no March 2021 ang zaway gibutang og asa taman. Mao na muloy lang pag mga tao unsa na laman tong mga tug hospital ay importanteng paliton emergency nga na ladyo na kadug libutan kay mamta ni pabor ning bayan kay nanarbaho nga anis bayan dapit gasto na pud sila plite nya unsa na lamang pag mga tricycle driver lagi wa nay pangita. Maonig among lugar dari guys la nag-agyanan na aduras arko kay mao man nagtermina dyan na arko sa Southville na mao na sidya tas unahan gamay datughang pwesto mao to agyanan gimuan na jud nila halublak na pader na jud di na jud pwede paagian kay nakabutang dagto close March 2021 wa nay gibutang og ano sa abrihan so buta sabot close na jud sidya unsa ang problema sa mga tao ron way agian og magbuhat og kalsada ano sa panamahuman tuig pa pud lagi pud ang mga tao dadto daghan na kadto nagreklamo sa mga page sa Muntinlupa ay mabadya dun ay pinakaagianan dahil saan man gi-close naman dun nila o di mahimog mga tao. A few moments later. Instead nga mga problema mi nga mag-ulmi amo na lang mga ikaog mangga dia. Bahala na basta kay buhi importante. Hagda naman mga kalsada na isirado na. Maghanap na naman may Wonder Woman para namin kasakdan pa dong sa bayan. Da mangga da pare sa namag bagong isda. Mama ni ginamos dari sa Manila. Duga ras isda. Na taga media nga ning abot guys. Na ilang gikuan ag kuan nganong di sila kalusot. Da kanina da pigi interview nga driver. Uli nami guys, yung kuan rami og de taga media karejat tan-aw rami. Da man tigi interview nga driver. Wapo kay bawg sa tong reportera. Uli na ko kay magtiwas sa pugkog bigha ko sang kahoy labong landong na. Jamaw na ni guys, nagbugha na ko sang kahoy, jaha na pang gipangsud sa bay. Adatos ang butangan ng kahoy. Kay mao lagi ning landong naman na adto na naman ni makatipid na ko di na ko mo palit og kahoy. Jamaw na naman to guys. At ang ilaman ninyo say mahitabo sunod. Ako napiktuhan po ko kay nagsira paghang gitinda na to sang amo kay nakuan man pud siya kay wa na may mga taong mangagi diyan sa pamakunoy mamalit na mo ija na lang panggisira mo nang wa po ko na himong trabaho ron. Wa na po ko trabaho. Sana po ni pagpang-apply og bayan ag nasira ag kalsadas bilibid lisod man pagagi ug mulibot og biyason dubli-dubli magasto daladyo na pud mo nang inatpanta nga masolusyonan na nga mabalik sa alaman mohatag sa anta pud sila konsiderasyon ba kay jawat na lang pud mga tawo nga arong lisura jud kaadurong tungod sa pandemya anja nalisod-lisod pa jud kay di nanong pud makabiyahe di nanong pud magi ang kalsada dari nga mao pabor sa padung sa biyahe sa bayan. Gamao na naman to guys. Kita-kita na naman tayo sa sunod ng vlog. Harap pang i-update o gunsay may tabo. Madyo naman yung tao good news ag may tabo nga tangtangan sa nila kay ani ilabakan ng tangtangan kay ilaman dyan gihimong pader man dyan. Halublak isimintuan dyan ibutangan man dyan kabilya. Saan mapud nga agka man lagi kunong bureau national government man mo nang
bisagan sa ilang gusto ila jang mahimo kay ila man pud kuno ng juta kay sa bilibid man. Madula man tag napay solusyon nga mahimo dana. Kay luoy pud kajug mga tawo. Mao na laman to guys. Salamat sa inyong pagtagad ug pagtimbaya dan isang vlog. Kita-kita na lang pud tabuhon. Bye-bye.